we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. At namong pinakadagko o pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. John D. S. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gikahadlukang Delta variant sa COVID-19 nakasulod na sa Region 11. Apan ang duha ka kaso sa rehiyon fully recovered na. Anang report ni Rial Soroche. Natala sa Tagum City ang labing unang nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 sa Davao Region. Sumala sa Tagum City Health Office nga June 17, nagpositibo ang pasyente nga usa ka frontliner o girecall ni atong June 25. Diyang nakita nga posibleng Delta variant case kini. Diyang nakumpirma, gila yung nag-backtrace o sumala pa. Fully recovered na ang pasyente o negatibo na sa swab test ang mga close contacts niini. Initially tested last June 17 and retested kay nag-consider siya a suspect. And presently, ang ato ang first COVID-19 Delta variant na nasa Tagum City karon naka-recover na siya. Mild case lang man po ni siya. Ang ikaduhang Delta variant case natala sa Davao City nga usa ka 28 anyos nga frontliner usab. Mild case ang mga pasyente, kinsa na-expose kuno sa co-worker. Fully recovered na siya ug nakahuman na sa iyang quarantine ug naswab na usab ang 15 ka tawo nga na-expose niya ug napailalom sa quarantine. So the patient had been symptomatic since June 23. Mild lang po because of the nasal congestion and body pain. The patient is living alone, therefore yung mga close contacts niya po na na-identify natin are all from the workplace, or 15 people po were identified to be close contacts and they were all swab po. Matod sa UP National Institute of Health, ang Delta variant mo ang pinakapaspas nga makatakod nga strain sa COVID-19. Itong Delta up to 8 people po pwede niyang i-infect, and those 8 can each infect another 8. Kaya nakikita po natin yung sa India, nakikita natin sa Indonesia, ang bilis-bilis po talaga. Hugot nga kooperasyon o koordinasyon ang ipangayo sa DOH sa katawhan aron makontrol ang sitwasyon. We need layer of protection against Delta variant, and it has been said many times that strict adherence to our minimum public health standards coupled with vaccination against COVID-19 will help us win this race. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Cagayan de Oro City nalakip na sa critical risk area tungod sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Dugang detalye sa nato sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yasara sagad sa mga COVID-19 cases nga natala nagikan sa mga magbanay
Busa ang LGU doble ang paningkamot aron mapaspasan ang pagbakuna sa mga kagay-anon. Base sa ulahing datos nga gipagawa sa Octa Research, na-classify na ang syudad sa Cagayan de Oro sa critical risk area sa COVID-19. Kini tungod sa infection at critical level ug ICUs nga ana nasab sa critical level. Anaa sab sa 109% ang gitaas sa cases gikan July 18 hangtod 24 kung itandi sa July 11 to 17. Sigon sa City Health Office, nga sagad sa mga bag-ong kaso nga natala sa dakbayan, nagikan sa mga magbanay nga nagpuyo sa usa ka panimalay. Ni minus na sab kuno ang tinakdanay sulod sa mga opisina. Kasagaran sa mga natakdan, mga batanon nga nag-edad og 18 anyos paubos. Less than 18 years old man na siguro ang ato karon. Ato yung bantayan no nga dili sila makagawas aron lang gyud nga mapaggang nato ning pagbalhin-balhin. Mato ni Mayor Oscar Moreno nga angay kunong isipon sa katawhan karon nga gakatag na ang Delta variant sa syudad ug dili na magpaabot pa sa confirmation gikan sa mga eksperto sanglit dugay pa ang proseso sa Philippine Genome Center. We need to be conservative. Para makadepensa ta, we need to assume nga naana ng variant. Dili na tagulat sa advice sa Manila nga naa ka ng variant, no? Sa pag-eksplikar ni Dr. Edsel Salvana, membro sa Technical Advisory Group sa National IATF, iyang gipakita kung unsa kapaspas ang pagtakod sa mong sakit. Sa research, kaya kunong makatakod ang Delta variant carrier bisan pa man less than 15 minutes lang ang imuhang kontak kaniya. So I think at least in the short term, until we can vaccinate more and more people, we should continue to vaccinate as fast as possible, use our face masks and our face shields, and hopefully we can avoid a surge that is really devastating our ASEAN neighbors po. Sa karon, anana sa sobra 115,000 ka mga vaccine ang na-administer sa City Health Office. 40,000 niini ang nakadawat na sab sa ilang second dose. Sara sa kasamtangan, anaa sa kapin 3,000 ka mga kagay-anon ang ginabakunahan sa matag adlaw busa panginaot sa LGU nga kung mamahimo mas madaghan pa kini aron napaspas nga makabot ang herd immunity. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Subay sa pagsulod sa COVID-19 Delta variant sa Northern Mindanao, gipahugtan sa kasikbit nga Caraga Region ang ilang pagbantay aron mapugngan ang pagsulod sa maong variant sa rehiyon. Atong ibalik si Cyril Chavez. Hugot ang pagbantay sa lokal nga kagamhanan sa Butuan City batok COVID-19 Delta variant. Human midunggo ang barkong gikan Indonesia nga dunay 12 ka tripulanteng nagpositibo sa COVID-19. Gimando ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada ang hugot nga koordinasyon sa mga pantalan ug airport aron dili masubli ang insidente. Gipailawom na sab sa swabbing ang close contact sa mga nagpositibo. Lakip ang usa nga misakay sa bus terminal sa Butuan City padulong Zamboanga City. Gimuntar sab pagbalik sa Caraga Region ang ilang regional border checkpoints sa boundary sa Misamis Oriental. Kini aron mas pahugtan ang mga mosulod sa rehiyon. Matod sa Caraga Regional Task Force COVID-19 One Shield, kinahanglan ang negative RT-PCR test result o vaccination card sa mga nabakunahan na. Samtang, base sa Executive Order No. 34 sa Agusan del Norte, kinahanglan ng magpakita og health certificate o exit pass ang mubiyahe gikan sa Region 10. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Katapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte, gisgutan ang iyang pagsugod sa reforma ug nagpasalamat sa tanang mibatok sa COVID-19. Anang report. On time miabot si Pangulong Rodrigo Duterte sa batasang pambansa ug nagsugod ang iyang talumpati alas 4:09 karong hapon. Unang pamahayag sa Pangulo, mao ang nalipay kuno siya tungod sa tanan niyang sona, mao kuno kini ang daghang nindot nga mga tao. Iyang gibalikan ang iyang programa ilabi na pakigbatok sa iligal nga droga, korupsyon o kriminalidad nga bisan lisod nagbalampuson gihapon. Iya usab gipasalig kaniadto nga iyang paningkamutan nga moarang-arang ang kahimtang sa mga Pilipino ug pasaka na unta ang ekonomiya dihang miabot ang pandemya sa COVID-19. Dinhi iyang gipasalamatan ang mga frontliners nga mitabang aron batukan ang COVID-19 ingon man ang mga essential workers ug mga negosyo nga padayong nakatabang aron maalibyuhan ang kahimtang sa katawhan. Nagpasalamat usab ang Pangulo sa iyang economic team nga gipangitaan og paagi nga magpabiling gadagan ang ekonomiya sa nasod.
Iya usab gipasalamatan ang kasundaluhan ug kapulisan sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa matag lugar sa nasod. Allow me this opportunity to extend my personal and the nation's gratitude to all those who selflessly gave their all in the fight against COVID-19, our health workers and other frontliners who risk their own safety. Ako, si Teco Campo, para sa One Mindanao. Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ug asawa niini nga si Catalunad Grande Barangay Captain January Duterte mitambong sa State of the Nation address ni Pangulong Duterte. Sila Congressman Paulo Duterte ug Barangay Captain January Duterte lang sa First Family ang mitambong sa katapusang sona ni Presidente Rodrigo Duterte karong adlaw sa Batasang Pambansa. Sa usa sa mga hulagway nga gipadala sa botan sa kongresista, makita nga kauban usab nila si House Speaker Lord Alan Velasco. Dayan nang nagpahibalo si Davao City Mayor Inday Sara Duterte nga dili makatambong sa sona, samtang si Vice Mayor Sebastian Duterte bago lang usab na ayo sa sakit nga COVID-19. Walay mipatimaw nga nagrally sa Davao City ato sa sona ni Pangulong Rodrigo Duterte karong adlaw. Samtang sa Cagayan de Oro City, gibawal ang bisan unsang mass gathering tungod sa ECQ. Ani ang report ni Rial Soroche. Gikan kaganyang alas 8 sa buntag, hangtod mag-alas 3 kaganyang hapon. Usa ka oras unang gikatakdang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte, wala pa'y mga progresibong pundok ang mipatimaw sa Freedom Park. Ang mong area gitaganan sa kapulisan kung asa mamahimong makapadayag ang mga militanteng pundok sa ilang mga yangongo sa gobyerno atol sa sona. Duna lamay 12 ka mga lingkuranan ang giandam sa Freedom Park aron masigurong dunay social distancing. Samtang sa Cagayan de Oro City, diin gipailalom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ, gibawal ang bisan unsang matang sa mass gathering aron mapugngan ang pagtinakdanay sa COVID-19. Labi na ang gikahadlukang Delta variant nga naa karon sa syudad. Gibantayan pag-ayo sa kapulisan ang area sa Divisoria kung asa sagad magtapok ang mga militanteng grupo aron magrally. Wala hinoy nadakpan ang kapulisan nga misupak sa kamanduan. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Kapin 70 ka mga pasahero sa lansa ug bangka ang naluwas sa Surigao del Norte atol sa pagdaot sa panahon padulong niadtong weekend. Ang mga insidente sa kadagatan sa mga probinsya sa report ni RJ Relator. Abang, Lord. Ay. Ay. Abang. Palihog sa nakakuan kita kay Coast Guard. Kuha kini sa usa ka pasahero nga nagpakitabang na dihang giduyan sa dagkong balod ang ilang gisakyang bangka. Gilayong nagpahigayon og search and rescue operation ang Coast Guard Surigao del Norte Station human makita ang live video. Nasayrang mao kini ang MV Vince Gabriel 4 nga naatlan sa kadagatang sakop sa Bayganan Island, Barangay Bitaugan, Surigao City. Sa investigasyon, gikan sa dapa port ang maong lansya, din pag-abot sa kadagatan sa Hinatuan Island na igok kini og dagkong balod tungod sa daot nga panahon. Ana sa 49 ka pasahero ug 8 ka crew ang naluwas. Sa Socorro, Surigao del Norte, nagkumpayot na ang mga pasahero sa nayabo nga motor bangka dihang naabtan sa mga personahe sa Coast Guard ug PNP Maritime Group sa kadagatang sakop sa Barangay Doña Helen. Naluwas ang 26 ka mga pasahero ug 3 ka crew sa maong motor bangka nga gidala sa Port Hayang Gabon. Gikan matud pa sa Lanuza, Surigao del Sur ang motor bangka padulong sa Sohoton, sa Socorro alang sa swimming venture, subay sa gipahigayong team building sa masakay niini diyang nakasugat og dagkong balod. Sa Malimuno, Surigao del Norte, 6 ka mananagat ang midayo sa Esperanza, Southern Leyte gamit ang ilang nagkaraiyang bangka ang naglisod pag-uli tungod sa mga dagkong balod sa dagat nga sakop sa Barangay Kansayong. Gilayong nagbayanihan ang mga residente diyang nakabalik ang mga mananagat. Ako si RJ Relator para sa One Mindanao. Abagat season nagsugod na. Mga namuyo dapin sa kadagatan gipahimangnuan nga mag-igmat human nabantayan ang dagkong balod karong tuiga. Ana report ni Rial Soroche.
Gialarma na sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang 26 ka barangay nga nahimutang sa coastal area tungod sa habagat. Ginaandam na usab sa maong buhatan ang alarm devices kung ugaling muhapak na ang dagkong balod aron posibleng preemptive evacuation sa mga nagpuyo daplin sa baybay. So every time, now and then, is ginapay-balo nato ang mga barangay with regards ko sa effect o sa kining atong makita nga kung sa kakusog pod ang mga balod o kung sa kataas ang tubig nga moabot diya sa ilahang mga balay. Pipila ka mga mananagat dinhi sa Leon Garcia, Agdao, Davao City na danyos na ang ilang mga fish pen tungod sa dagkong balod. Lugi na kuno sila tungod ilan na lang gi-harvest ang mga isda bisan gagmay pa. Gikuha lang namo pugos kay mosugo naman yun dagkong balod. Madaot man gud ang among similya so nagpugos lang yun mig-harvest sa mga at least sa kumamatay sayang man pod. Sa datos sa CDRRMO, 5 na kabalay sa syudad ang nadanyos tungod sa habagat. Actually, last month pa nato na siya ginapaybalong moabutay na ang southwest monsoon or habagat. So ginapaybalon na ginato na, nag-advance na ta og information sa atong mga barangay officials aning 26 barangays. Bisa naa sa gawa sa PAR ang duha ka bagyo, padayon ining ginapakusog ang hanging habagat nga nakaapekto sa tibuok nasod. Base sa Metro Weather, posibleng ulanon ang mga lugar sa Zamboanga Peninsula o Northern Mindanao busa kanunay gihapong magbinantayon, labi na sa managpuyo daplin sa baybay sa posibleng paghapak sa dagkong balod. Tungod ni Typhoon Fabian o Tropical Storm Nepartak, na-enhance nila ang habagat ug mao'y hinungdan sa pag-ulan dito sa Luzon, samtang dry ug humid nga hangin ang atong nasinati sa tibuok dapit sa Mindanao. Kauban si Diwar Kahis sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Halos usa ka gatos sa klase-klaseng armas ang gisurrender sa rebeldeng grupo o pipila ka residente ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Maitum, Sarangani Province. Isip pagsuporta sa programa sa gobyerno alang sa kalinaw, dulan usa ka gatos ka loose firearms ang gisurrender sa mga NPA o pipila ka residente sa Maitum. Gipangunahan sa LGU kaabag ang mga sundalo sa 603rd Infantry Brigade ang pagpasabot sa mga residente nga illegal gayud ang pagkuputog armas nga walay dokumento. Hinuon gipasabot sab sa mga kapitan sa barangay nga ang ubang armas ginagamit sa pipila ka residente isip self-defense, batok daw tang elemento ingod man pagpangayaw o pagpanakop og baboy damo sa kabukiran. Sa karon idokumento pa sa otoridad ang maong mga armas ug ang mga mapuslan pa mamahimong ipagamit sa mga barangay kapitan isip armas batok rebeldeng grupo sama sa NPA. Kini kung tugutan sa gobyerno. Part sa outreach natin dyan is to flush out yung rebels and to dismantle yung network nila, lalo na yung pag-establish nila ng shadow government. Upat ka giingong drug pusher dakpan atol sa bypass operation sa PDEA Region 12 ug Police Regional Office 13. Usa ni ini giingong commander sa MILF. Ani report. Sa managlahing bypass operation sa PDEA Region 12, unang nasikop ang usa ka fish vendor nga nailhang si Ginos Galo. Kinsa nakuhaan og duha ka sachet sa suspected shabu ug bypass money nga 1,000 pesos. Sa laing operasyon, nasikop ang usa ka fra panawakan alias Bapatani. Base sa nakuang ID sa suspect, usa kini kakoy commander sa MILF Inner Guard Base Command sa Camp Abubakar. Na-recover gikan sa suspect ang tulo ka sachet sa gituang shabu. Mikabat sa 15,000 pesos ang market value sa mga drogang nakumpiska sa PDEA 12 gikan sa duha ka suspect. Kinsa mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sa Butuan City, duha ka gingong tulak sa illegal nga droga ang nasikop sa kapulisan sa Caraga Region. Unang nadakpan si Adriano Tabis atol sa bypass operation sa Barangay Limaha. Nakumpiska gikan sa suspect ang 15 ka gramo sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 177,000 pesos, marked money ug drug paraphernalia. Sa Surigao City, arestado ang usa ka Jumar Mayordomo atol sa bypass operation sa Barangay Canlanipa. Nakuha gikan sa suspect ang 15 gramo sa pinaugang marijuana nga nagkantidad og 1,500 pesos ug marked money. Nakuhaan sab kini og caliber 38 revolver. Gawa sa paglapas sa RA 9165, kasuhan sab kini og paglapas sa RA 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Nagkadaiyang aktibidad alang sa kalabuan sa komunidad sa Davao del Sur, gilusad sa kapulisan sa probinsya. Ano ang report ni Rial Soroche? Giayo sa sakop sa revitalized police sa barangay nga nadestino sa barangay Salidukon ang water reservoir sa lugar aron masigurong limpyo ug luwas kining imnon sa mga residente. Ang mong reservoir makasupply og tubig imnonon sa gatusan ka mga residente. Sa Bansalan, Davao del Sur, pinaagi sa koordinasyon sa Department of Agriculture, duha ka barangay ang nakadawat og 30,000 nga fingerlings sa tilapia. Ang mga proyekto tabang sa kapulisan isip livelihood sa mga residenteng nawad-an og panginabuhian epekto sa pandemya. Samtang 50 ka kit sa school supplies ang gitunol sa mga personay sa Hagonoy Police Station sa elementary pupil sa Barangay Isidro. Nang hatag usab sila og face mask ug face shield. Tabang nila kini sa mga ginikanan aron dili na modugang sa galastuhon sa modular classes sa mga bata. Tree planting usab ang gisalmutan sa mga personay sa Digo City Police Office atol sa Padigusan Festival. 50 ka seedling sa punuan sa mahogany ang ilang gitanom sa Barangay Balabag. Ang mga aktibidad na atol usab sa selebrasyon sa 26 Police Community Relations Month. Ako, si Rial Soroche, para sa One Mindanao. Bisa kang COVID-19 active cases sa Pilipinas karong adlaw lakip sa Mindanao. Ana-ana sa 55,140 ang aktibong kaso sa nasod karong adlaw. Kinihuman misakasab sa kapin 1,473,000 ang nakarecover ug 27,247 ang namatay. Miabot na sa 1,555,396 ang total COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa Mindanao, misaka ngadto sa 16,281 ang active cases sa isla kagahapon. Samtang misakasab sa 154,225 ang naayo na ug 5,907 ang namatay. Ana-ana sa 176,413 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Sa tibok kalibutan, kapin 194,183,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 4,159,000 na ang namatay. Sobra 20 ka mga batanong naatlang nag-inom ug mga naninda ug ilimnong makahubog gipang dakop sa Davao City. Anay report ni Argil Relator. Nagpa-pictorial pa ang pahiyom ni ining mga batanong nadakpan tungod sa paglapas sa liquor ban sa Davao City. Sa istasyon na sa Talomo Police natapos ang tagay sa 24 ka mga batanong nag-edad 18 hangtod 21 anyos. Human sila nadakpan nga nag-inom sa San Antonio Village, Barangay Matina Crossing. Na-recover sa mga pulis ang ilimnong makahubog ug plastic cups nga gigamit sa mga dinakpan. Gawa sa kalapasan sa liquor ban, pasakaan sab sila og kasong paglapas sa curfew hours ug wala pagsunod sa minimum health standards. Samtang wala matudpay moinom kung wala say mamaligya. Busa ginakopsab sa mga sakop sa Balyok Police ang nagdumala sa duha ka tindahang nagabaligya ug ilimnong makahubog sa SIR Barangay 76-A. Na-recover sa kapulisan ang mga botelya sa ilimnong makahubog. Ginaandam na ang kasong ipasangat batok kanila. Ako si Argil Relato para sa One Mindanao. Nagtinabangay ang DSWD Region 10 ug Region 11 sa paghatod sa family food packs sa mga apektadong residente sa Gingoog City human kini gipailawom sa ECQ. Napailawom sa Enhanced Community Quarantine ang Gingoog City tungod sa natalang kaso sa COVID-19 Delta variant. Tungod niini nang hatag ang DSWD og kapin 15,000 family food packs ngadto sa mga apektadong residente. Kun asa ang 5,000 niini gikan sa DSWD 10 ug 10,000 gikan sa DSWD 11. Matag kahon adunay sulod nga 8 ka dilata, 6 ka kilong bugas ug uban pa. Pasalig sa DSWD nga aduna pay mga musunod nga mga ayuda o tabang ngadto sa mga napektuhan sa ECQ sa Gingoog City ug Cagayan de Oro City. Mokabat sa kapin 800,000 pesos nga kantidad sa kahoy nga iligal nga gipamutol ang nakumpiska sa Caraga Region. Duha ka suspect nadakpan. Unang nasikop ang driver sa wing van nga si Danny Simeon human misulay og palusot ug nga giputol nga lawaan lumber sa port area sa Surigao City. Matod sa kapulisan, gitabunan pa og karatulang dunay nakasulat nga coconut lumber ang mga kahoy ug ubang forest products aron dili kuno mailhan. Nagkantidad kini og kapin 790,000 pesos. Samtang dakpan sa ang usa ka Roel Plaza dihang nakumpiska ang halos 50,000 pesos nga kantidad sa illegal nga gipaputol nga yakal ug ansuhan sa Socorro, Surigao del Norte. Magatubang og kasong paglapas sa PD number 705 o Revised Forestry Code of the Philippines ang mga dinakpan.
Mga itlog sa pawikan nga nimutang sa Matina Playa, Davao City gipang balhin human sa dagkong balod nga nasinati sa lugar. Ani ang report ni Rial Soroche. Tungod sa nasinating dagkong balod sa Matina Playa sa Davao City, dala sa hanging habagat, gipang balhin sa tidumala sa Cleanergy Park ang mga itlog sa Hawksbill Sea Turtle ngadto sa mas luwas nga lugar. Posible magud kining madaot tungod sa dagkong balod o gamay lang ang tsansa nga mapusa kini tungod sa pagkahulom sa tubig dagat. We need to transfer the eggs kay threaten magud siya na mabasa, and once mabasa magud ang itlog, na tendency na mabugok ni siya or madaot. So di na siya mag-hatch. We have several experience before na soak gyud sa og tubig, and ang hatching rate niya is very low. Usa sa 5 ka itloganan ang namusa na, pero wala una nila gibalik sa dagat ang mga pawikan kay basig mamatay kini sa kadagko sa balod. Karon medyo kusog-kusog na pud siya nimbalik. No, notice na mo 2 years ago nagguba among hatchery diri sa Cleanergy Park, and mo to siya gi-save po nato, gi-try nato save, but we were able to save some of the eggs and some of the na nag-hatch pod. Ang mga maitlog gikan sa mibalik nga pawikan nga nangitlog 4 ka tuig na ang milabay. Naila kini tungod sa tag nga ilang gibutang. Kauban si Liwar Kay sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com. Mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug maukadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.